Maayong adlaw mga bay. Lawoy atong sudan ron mga bay oh. Kay bulad. Ginoo, salamat si Gracia. Lami mga bay. Bahog tani mga bay. Iyabon lang ito mga bay oy. Kaunta mga bay. Unsa pa may gihulat mga bay? Banat na. Kalabasa. Kaunta mga idol. Shout out day mga idol sa kang Elizabeth Bitachi diri sa Pagadian City. Tanang taga Pagadian City, shout out ninyo mga idol. Tabangi pugo ninyo silingan. Sa naman na oy. Ug sa tanang naka-flex, shout out. I love you all mga idol. Kaunta. Di gyud na to kalimtang kaon mga idol kay kaon is life. Lami asa gulay na bulad. Presko kay ba? Kaning kalabasa mga idol, amo aning tanom. Wa jud ni abono. Organic. Hasta ning okra. Bulad. Wow. Lami kayo. Mo ni vitamin sa mata. Kalabasa. Naro? Apa? Tibuok Sambuanga del Sur. Shout out. Tabangi po ninyo mga idol. Unsa naman niyo? Bisa gamay lang tabang ba? Inyong gamay nga tabang, dako nako nga kalipay. Oh. Banat jud ah. Okra. Unod sa bulad nga isda sa bato. Lami. Sawa pa kakaon diha. Kaon na mo idol. Luzon, Visayas, Mindanao. Hasta sa abroad, shout out ninyong tanan mga idol. Salamat sa inyong suporta. Love you all.
Lamig yun yung gulay mga idol, eh. Ganahan ko ba? Sabi na ginahan yun eh, bulan mo kusi ba? Ah, sus. Lipay ng pobre. Hmm. Kaunta mga idol. Salamat sa pagtanaw mga idol. Urot naman akong kanon. Ya, busog na po ko. I love you all og salamat og thank you.